Ubad sa damgo og mga alom. Dunay nangutana ato lang siyang tagon sa pangalan nga GL. Atot pa niya Sir Lads, maayong udto. Unsay meaning sa akong damgo nga nagsahod kuno ko og tubig sa balde nga ang permero nako gisahod sa balde nga tubig. Unya ang ikaduha nga pagsahod sa balde kay tin-aw na. Sa buti nga ni permerong sahod lubog, ni ikaduhang sahod tin-aw na. Kaminawa ang kahulugan ay moha nga damgo. Matod pa ni Professor Swami, ang tubig nga tin-aw sa imong damgo nagkahulugan sa maayong panglawas, hapsay nga panginabuhi ug kalinaw sa pamilya ug mga silingan. Pero tubig gani nga lubog nagkahulugan og sakit ug kapakyasan. Ang dalaga nga magdamgo sa lubog nga tubig nagkahulugan nga makauyab og tigulang pa sa iyang lolo. Kung imong naayunan kining video, palihog